Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta? Ug mayong pagbatalingog kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausabong sa kataknang tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O ginikaroon ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gisulti o gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapatalinghugan din hinining maong sibihan sa RPN, DXKO, Teleradyo, Cagayan de Oro City, matag adlaw kita nga Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Live usab kita mga kaigsunan sa Facebook ug makita usab kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Ingon man makita usab ang programa sa YouTube. Og dinhi usab niining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipulog mga kaigsunan mabati usab ang programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. O usab live gyapon sa Facebook mga kaigsunan ng atong programa. O dinhi usab sa Arimin Dixdiar Dipulog mabati usab ang programa sa PBCM mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Ang programa sa PBCM mga kaigsunan mabati na sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kapunon. Dini sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinis Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinis Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kadton matagadlang Domingo. Dinis sa probinsya sa Bukidnon, dinis Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Diniusab sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kapunon.
Dinhi sa Malaybalay City sa Arimin, DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kapuno nagbabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa DXPR alauna ngadto sa launa media ang tagnas kapunon. Og dinhi sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Oriental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRO Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Kaboses Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B-Radio, Kurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabiyon matagadlang Domingo. O kumusta sa mga PBCM Women's Group o sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Railbit Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo o nagapaminaw usab sa mga radio station labi na dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson dinhi sa Blackport, New York. Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham dinhi sa Oklahoma o ingon man dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland. Sa mga Juanito and Justina Makiton Hermias family ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., ni Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Reverlelita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudlong sila kanamo from United States of America sa Facebook Live. Ato igsoon, Ambrosio Verano and family, o ato usab nga igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos uban sa iyang pamilya. Ating igsoon din sa Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. O usab din sa Barao Paul Misamis Oriental, si Brother Cristel and Angelica Rion Mangalos, nagpatalingon usab. Ating igsoon din sa Taguluan, si Brother Jerry Edkila. Mga kaigsoon sulod sa PBCM Compound, labi na sa kaubang ministro, Brother Hermoinis Macarayo. O sa tanan ng mga higalan na nga mga salesman, dili na to tagsa-tagsaon sa paghingalan sila tungod sa ilang pagkadagan. Nagapaminaw usab og nagasudong kanato mga higala og mga kaigsunan. Kamong tanan karon nga nagapatalingog og nagasudong kalakip na kamo sa among mga gipanambaya. O karon sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Ronald Kanyaman katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among igahatod da kaninyo. Og sa dili paglangan, ihatag ko pa kamos magpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo. Nining atong tulumanon, mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamaturan. O karon sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko pa kamo sa kauban partong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako lang magpagpangusta nila ni Jesus mo Telebrico ug kang Dimon Telebrico ug kang Junis Tupia ug kang Bernabe Telebrico ug kini po niyang igsoon Brother Rene Telebrico nga mo nagsuporta sa radyo natin FM sa botong Pinamangan Cebu ug ako lang mga pagpangusta sa tanan tong mga kaigsunan nga sa makanunayon ug mainiton sa pag-support aning atong programa mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O nini karong higayon na mga kailan ug wagsunan ako pa mong ihatag sa ukaban nga ministro o evangelista. Niining higayon na Brother Rini, Brother Diber ug Brother Ronald. Dili gyapon ito makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM Reverend Charlie Eugenio tungod kay na gyapon sa importante nga giasikaso. Bosa kita lang gyapon mo yung gitahasan din para pagpadayon sa pagpadayag sa kamatuoran. O ng atong pag-iskutan, nini karong tungora padayon gyapon sa mga paghanay sa mga pangatarungan o pagtubag tali nining kulo kabildo nga natigayon diri kanato nga mga ministro sa PBCM ug tali nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio nga nanuka dinis Dipolog og nagsibya usab og nagwali didi
nining maong sibihan sa RPN DXKO di Pulog. O atong nadunggan sa mga nanglabayang Domingo ang iyang mga pagwali, wagin sa musustin, mahitungod sa iyang pagsupak sa Ecclesiastes 4:15 nga atong gipamatud-an nga tagna para sa Espiritu Santo. Busa ang ato, ang usas atong pagatubagon karon anining higayon na mao ang iyahang mga pangatake sa atong magtutudlo nga matud pa niya. Bisan unsa na lang mo iyang hingalan sa atong magtutudlo kabahin sa dili maayo nga mga paminaon, mga malaway, mga binastos, nga mga pag-atake nga iyang gi-address diri kanamo o diri sa among magtutudlo. Kalakip nga usa sa iyang baruganan nga nung di siya motuo nga si Master mo'y katumanan sa Espiritu Santo tungod sa rason niya nga ang genuine daw nga Espiritu Santo sumalas Biblia nagdili sa pagpakaon sa dugo. Na samantalang ang among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga aniya gikan o aniya nagresidensya sa San Antonio, Jasaan, Misamis Oriental, matod pa niya Piki. Piki daw niya, para niya Piki. Pero tanawon na to, ang gihinganlan niya Piki, mahigalag magigsunan, nga nagtudlo, tadi kanamo, nga mga ministro, ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Eugenio, kung kini bang among mga rason, gikan sa ginganlan ni Mugpiki, bindilo, di ba, ni Mupaka, diya kanimo. Pero haron nga inyong masabtan mga kaigsunan, among ibabati ang mga video clipping, mga tingog ni Mitchell Bendilio para diha mi magbasi sa among mga pagtubag. Atong paminawan, matod pa niya, ang among magtutudlo, Master Tomas D. Senior, piki daw nga Espiritu Santo tungod kay nagtugot sa pagpakaon sa dugo. Atong paminawan. Diyos Espiritu Santo nag-angkon si Tomas Eugenio sa senior nga badlungong dako, gatugot na ipakaog dugo. Muna ilhanan unta sa mga taong nagbasa sa Biblia nga pikit yun ang klasihas nag-angkon nga Dios. Ang Espiritu Santo nagpadayon po nga dili pakaog dugo. Bisan pa ang balaan nga Espiritu, ang Espiritu Santo nga genuine ha, dili nang nasa saan kay piki man guna ni saksaon. Buhat 15, 28, 29. Nagaingon, ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga lasunon gawa sa kinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap nga gituok ug likayan ninyo ang pagkikilawas. Kung likayan ninyo kini mga butanga matarong ang inyong gibuhat. Okay, klaro. Nga dili pagkaog dugo ni nagkauyon ang mga apostoles o ang Espiritu Santo. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan ang pahayag sa video clipping ni Pastor Bendilio nga gibasa po sa iyang tigbasa nga matud pa niya Piki ang among magtutudlo Master Tomas Eugenio Senior nga katumanan sa Espiritu Santo kay sumala sa Biblia ang genuine daw nga Espiritu Santo nagtudlo nga dili pagkaog dugo. Basahon sa nato ang gigamit niyang teksto brother nga ato gyud nga ipakita usab nga kita nasayod ni ini pero ato ni taga-agtubag kung siya bay nakaigo na diri sa ato ang dapit sa PBCM o iya na bang napalukapa ang atong mga rason. Basahon nato brother ang gigamit niyang teksto. Okay, brado, natong pagkabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa binuhatan o buhat 15 versikulo 28 ngadto sa 29 nagaingon. Ang pulong sa Dios nga Biblia. Oo, nagkauyon kami uban sa giya sa Espiritu Santo nga dili dugangan ang inyong mga tulumanon gawas ni ining musunod nga kinahanglan nga tumanon ninyo 29. Dili kamo mukaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Dili kamo mukaon sa dugo og sa karne sa mga hayop nga sa pagkamatay wala makagawas ang dugo. Ug dili kamo makikilawas gawas sa kaminyon. Maayo kon malikayan ninyo kining mga butanga, kutob na lang dinhi. Basta matino brother sa imong gibasa nga naagyod sa Biblia nga matud pa sa gigamit o gibasa nila kaganina nga ang nagiya matud pa sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo ang mga apostoles nga nagiya usab kanila ang Espiritu Santo sa pagdili pagkaog dugo. So why supak naman sa Biblia? Ang pangutana naman brother ni sa Biblia hasabagi basihan
ang mga tinunan asa bagikutlo kining gipahayag sa gibasa ni Bradiber nga mo puy gigamit ni Mitchell Bendilio nga ang dugo dili ipakaon asa kini mabasa sa balaang kasulatan Bradiber ug asa kini gikutlo. Brad Rini, I mean. Anya din ni Brother Ronnie, kini nakasulat din sa Levitico, Kapitulo 17, versikulo 14 nga adunay pagbawal sa pagkaon sa dugo. Kay may tungod sa kinabuhi sa tanan nga unod, ang kinabuhi niini anaa sa dugo, busa. Gingon ko sa mga anak sa Israel, dili gid kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod, kaya ang kinabuhi sa tanan nga unod mao ang dugo dinhi bisan kinsa nga magakaon nini pagaputlon siya. Busa naagid sa Biblia mao ni gikuhaan gikutloan sa mga apostoles nga nakasulat sa Biblia nga dili gayud kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod. Kaya ang kinabuhi sa tanang unod mao ang dugo nini bisan kinsa nga magakaon nini pagaputlon gayod. Sa laing pagkaistorya kini pagaputlon kung sa tawhanon man dinhi sa katawan sa Dios i-expelled ba ka o sa lain nga pagsabot nini silot kini nga kamatayon yadtong musupak sa kasuguan nga gipakanaog sa katawan sa Dios sa unang panahon sa katawang Israel nga kumukaog dugo pagaputlon siya katumbas nga patyon siya kay silot man kasilutan man kun mulapas kaniini mga higalag mga kaigsunan. Nakaroon na nga itong pagsusi. Mukuhat nag-ihimplos Biblia, Brad Ronald. Aron nga ato kining ihan ay ang pagpasabot. Usa ka ihimplo nga sa unang panahon, usa Brad Ronald sa Biblia, aduna usay pagpasidaan ang Dios ngadto sa iyang katawhan, labi nagduna sila buhaton kanang pagpangutlo og uhay or unsa pa nga mga pamagi. Atong basahon sa Biblia ang usa ka ihimplo, Brad Ronald, nga atong ipatagad sa mga naminaw og nagsunod sa atong programa. Ania Brad Ron, akong pagkabasahon dinhi sa nakasulat sa Biblia, dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio 23:25, ingon niini ang atong mabasa. Sa diha nga musulod ka sa anihon sa imong isig katao, makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot, apan dili ka magagamit og galab sa imong anihon sa imong isig katao. Timanan ta nga usa ka example mga kaigsunan nga gibasa mi sa Biblia adunay pagtugon sa katawhan sa Dios nga kun musulod ka o matud pa sa pagbasa sa kaubang ministro sa diha nga musulod ka sa anihon sa imong isig katao sa pa sa umas sa imong isig katao nga may anihonon matud pa makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot putlo to uhay pinagis kamot apan dili ka magagamit og galab sa imong anihon sa imong isig katao. So gidili pod ang paggamit og galab kutlo ra gyud pinagis kamot didto sa mga uhay sa trigo mo'y gitugot. Nagkaron hain pa o unsa pa ang mga instruksyon nga gidili sa Dios sa katawhan sa unang panahon partikular sa katawang Israel, Brad Reading atong mabasa sa Biblia. Aniya pa din ni Brother Ronnie, kini nakasulat din sa Exodo, Kapitulo 31, versikulo 13, nagaingon, sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga magaingon, sa pagka matuod, magabantay kamo sa akong mga adlaw nga ipapahulay. Kay kinimo ang usa ka timaan sa taliwala nako og kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan, aron kamo may balong nga ako mo siuba nga nagabalaan kaninyo. Dugang nga pagbayag sa Biblia, pabor sa mga sabadista nga nagbantay sa ilang ipagpahulay ang gibasa namong teksto gibasa sa kauban nga matud pa sumulti ka sa mga anak sa Israel nga magaingon lugar si Moises maghihatag og instruksyon ini sa Dios sa pagkamatuod magbantay kamo sa akong mga adlaw nga igpapahulay kay kini mga usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo matud pa sa pagpahayag sa Biblia. Timaan kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan aron kamo mahibalo nga ako mausyo ba nga nagabalaan kaninyo. Dayon, Brad Deber kung atong ipadayon sa pagbasa ang gibasa ni Brad Rini ang Exodo 31 at 13. Unsa dayon ang mga pasidaan o unsa po dayon ang mga dangatan sa mga tao nga gitugon nga magbantay sa adlaw igpapahulay niya. Unsa ang mga tulumanon nga kinahanglang tumanon og dipod makatuman unsa pod ang mga silot nga mahiaguman. Atong pagbasahon Brad Ron, ipadayon na nato sa pagbasa dinhi sa 14 sa isdiig hapon nga Biblia at nagaingon tungod niini pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay
kay kini balaan alang kaninyo. Ang magapasipala niini sa pagkamatud, pagapatyon gayud siya. Kay bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buhata, nga pagahimuon ni ining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Busa di gawas na Brad Diver no nga kining magapasipala sa adlong igpapahulay nga pabantayan sa Dios kung dunay magahimo sa bisan unsa nga mga buhat niini nga himuon atol sa adlong igpapahulay matud pa sa pagpahayag pagaputlon or pagapatyon Pagapatyon sa taliwala sa katawhan. katawhan. Na sa pagpahayag sa Biblia naman, Brad Ronald, unsa naman pod ang pagpahayag nga aron mahibaluan ang adlaw nga igpapahulay nga matud pa pabantayan unya walay mga bisan unsa nga mga buhat nga pagabuhaton niining adlaw kay kung maghimo kag mga buhat nga matunong sa adlaw ipapahulay pagaputlon or pagapatyon man ang maong tao. Unsa pa ang dugang pagpahayag sa balaang kasulatan? Ani Brad Ron, akong pagabasahon ipabor gihapon ako sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat gihapon sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 15 ingon niini ang atong mabasa. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan nga pahulay. Balaan kang Hiyuba bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buluhaton sa adlaw nga igpapahulay siya pagapatyon gayud. Mapiot nga balaod nining maong kasuguan sa adlang igpapahulay nga gidili ang bisan unsa nga mga buluhaton. Kung doon na may magbuhat atol sa adlang igpapahulay ang kasilutan pagapatyon. Unya mailan nato ang adlang igpapahulay sumala sa pagpahayag sa Biblia nga gibasa sa kaubang ministro adlaw nga ikapito. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton, pero pag abot sa ikapitong adlaw, wa naging mga buluhaton nga pagabuhaton ni ana, mga higalag, mga kaigsunan. Kumulapas ka, patay ang kasilutan. Maura po sa gapon sa gibasa sa ibabaw kaganina, sa 17:14 nga gibawal po ang dugo ni ana mga kaigsunan, nga kung mukaon po ka, pagaputlon o pagapatyon gapon ang kasilutan. Karon Brad Deber, pagabot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, kining mga gimbuhaton nga gipakita sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, aduna bay atong mabasa sa Biblia nga adunay gibuhat ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber? Naagi Brad Ron, atong pagapribahan dinhi sa ilaha gyapong Biblia, SDA nga Biblia dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 1. Niadtong panahona, si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay. Ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom. Ug sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Atong tibanan nga nining gibasa mo Brad Deber, ang atong Ginoong Hesukristo naglakaw sa kaumahan atol sa adlaw nga igpapahulay sa to pa ikapitong adlaw. Unya ang iya daw mga tinunan gipanggutom ug sila ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo matud pa misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Ug atong balikan ang gibasa sa Levitico 7:14 17:14 Brad Deber nga matud pa paghuman sa 17:14 nga gidili ang dugo sa pagpakaon sa Deuteronomio kung balikan ta ang 23:25 nag-ingon na nga instruksyon nga kung mangutlo og buhay gamit lang sa kamot ug dili gamit og galak. Dili bahina kung atog yung tagaag pagdagad wa makalapas ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang ilang pagpangutlo nangutlo raman sila nga wala mo gamit og galab. Niining bahina sa adlang igpapahulay. Pero sa diyang nakita Brad Rini sa mga kasupak sa atong Ginoong Hesukristo, kasupak sa kamatuoran, ang gibuhat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, Brad Rini, nauyon ba sila? Niuyon ba sila? Wala ba sila mingon nga kadtong gibuhat sa mga tinun-an ni Kristo, kasupak sa lagda o tulumanon o balaod sa adlang ipapahulay, Brad Rini, sumala sa Biblia? Sumala sa pagpahayag sa balaang kasulatan, Brother Ron, kadtong mga parasiyo sa pagkita sa mga kauban ni Ginoong Hesukristo nga adunay paglapas sa adlaw pagpahulay sa pangutog uhay, gipakasayop gito nila sumala sa kasuguan.
Dini sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 2. Sa ito pa, gipadayon nimo ang pagbasa, kay gibasa ni Brad Deber ang versikulo 1 man sa kapitulo 12 sa Mateo. O ako lang ipadayon ni ako pagabasa ng Biblia ang 70 Adventist Bible. Apan ang mga Pariseo sa pagkakita niya nila niini mingon kaniya. Tan-awara ang imong mga tinunan nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga ipapahulay sumala sa kasuguan. Sa ato pa nakita sa mga Pariseo ang gibuhat sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga nangutlo sila guhay atol sa adlang igpapaulay. Kung atong ibase sa 23-25 Deuteronomio, wala ang atol sila maka-violate kaya ay pagtugot man pagpangutlo uhay pinagig kamot pero di lang galap. Pero sa mga Pariseo nga suhito sa balaod sa adlang igpapahulay unsa ilang gipahayag matud pa sa pagtubag sa pagpahayag nila ngadto kang Ginoong Hesus matud pa sa gibasa ni Mubradrini apan ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini mingon kaniya ngadto kang Ginoong Hesus tanawara ang imong mga tinud-an nagahimo sa dili matarong dili matarong ang ilang gibuhian nga pagpamahayag. Dili matarong pagabuhaton sulod sa adlang igpapahulay sumala sa kasuguan. Swito sila sa kasuguan ang mga Pariseo nga didto mihingalan sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga nangutlog buhay at atol sa adlang igpapahulay. Dili matarong ang ilang gibuhat. Pero Brad Ronald, unsa naman ang tubag sa atong Ginoong Jesucristo sa dihang miakusar ang mga Pariseo? Ngadto sa kang Kristo nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo wala magbuhat sa pagkamatarong kay nakasupak sila sa kasuguan sa adlang igpapahulay. Brad Ron, kung gibasa ni Brad Rini ang kapitulo 12 bersikulo 3 sa Mateo, ipaubos ko lang ang akong pagabasahon ang nakasulat sa Mateo 12:3. Kagikan man sa dos ang iyang gibasa kaganina. Oo. Ingon ini ang atong mabasa. Kanila mitubag siya nga nag-ingon. Sa ato pa ang atong Ginoong Jesucristo. Oo. Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David? Sa diha nga gigutom siya o ang iyang mga kauban. Muposta, kung di pa ipadayon ang pagbasa ni Brad Ronald, ang tubag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga Pariseo matud pa kanila, ngadto sa mga Pariseo mitubag siya si Kristo nga nag-ingon. Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David? Sa diha nga gigutom siya og ang iyang mga kauban sa ato pa pareho lugar nga pagkutlo sa atong Ginoong Jesucristo kang David nga gigutom og sa iyang mga tinunan usab nga gipanggutom og nangutlo og uhay atol sa adlang igpapahulay. Brad Ronald, atong ipadayon ang pagbasa kay pabor naman nimo ang gibasa mo 12:3. Unsa dayon ang sunod nga mga pamahayag sa atong Ginoong Jesucristo address sa mga Pariseo nga matud pa niya sa atong Ginoong Hesus wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga gigutom siya og ang iyang mga kauban. Unsa dayon ang pahayag sa atong Ginoong Hesus? Atong ipadayon Brad Ron ang atong gibasa ganiha Mateo 12:3 man ipadayon nato sa 4. Ingon ini ang atong mabasa sumala sa Biblia. Naunsa nga misulod man siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga binutang sa atubangan sa Dios nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya niini og sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. Kadto niya gibuhat ni David sa pahayag sa atong Ginoong Jesucristo tubag sa mga Pariseo nga sa diyang si David gigutom misulod usab si David didto sa balay sa Dios og mikaon sa mga tinapay nga gibutang o binutang sa atubangan sa Dios nga matud pas atong Ginoong Jesucristo sa pagrikol nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya ni David niini uban sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. Sa ito pa, ang mga saserdote kung pari ng saserdote ang buti pasabot na sa Biblia ang Katoliko kung basahon, muray gitugutan sa pagkaon niya sa sulod sa panimalay sa Dios niya itong mga pagkaon pero may repute ni Ginoong Hesus. Sa ito pa, dipinsa nga itong Ginoong Jesucristo ngadtos iyang mga tinunan nga giakusaran o giingnan sa mga Pariseo wala magbuhat sa pagkamatarong kay nangutlog uhay atol sa adlang igpapahulay. Unsa padayon ang duga nga pagpasabot sa atong Ginoong Jesucristo Brad Deber nga mabasa sa Biblia. Pahayag
counter o tubag niya ngadto sa mga Pariseo. Ato ipadayon Brad Ron sa gibasa ni Brad Ronald, Mateo 12 kapitulo 3 4 o 3 o 4 mo niyang gibasa. Oo, so diretso ta sa sunod sa 5 atong pagbasahon. O wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa adlaw nga igpapahulay ang mga saserdote sulod sa templo na naglapas man sa adlaw nga igpapahulay? Apan nga wala sila niini pakasad-a. Oo. Dugang nga gi-explicar sa atong Ginoong Jesucristo ngadto mismo sa mga Pariseo nga ang mga saserdote sa unang panahon nga mo'y gitugutan sa pagkaon diha sulod sa panimalay sa Dios, naglapas sila sa adlang igpapahulay. Pero ang depensa o ang pahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga wala sila pakasad-a niini. Wala. Oh, nga naman, tungod kay makita nato mga kaigsuonan nga kung dunay Dios nga mutugot niya ng mga buhata taliwala nga nay kasuguan, dili nanimo ingnon nga nakalapas sama nga sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo diha siyang mga kauban nga nilipinsa sila nga matud pas mga Pariseo wala magbuhat og pagkamatarong ang imong mga tinun-an kay nangutlo og uhay sa adlang igpapahulay. Simple ang tubag sa atong Ginoong Jesucristo. Nikuha siya example sa unang panahon kang David o bisan pa sa mga saserdote nga sila gani mismo nakalapas man sa adlang igpapahulay. Nakaroon brad Rini. Oo. Unsa ang dugang pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo may tungod sa adlang igpapahulay sa iyang kapanahonan nga ang iyang mga tinunan bisag nangutlog uhay ang mingon lang nga nakalapas, ang mingon lang nga wala sila magbuhat og pagkamatarong supak sa kasuguan katong kakontra nga wala mo dawat sa atong Ginoong Jesucristo. Pero nga atong Ginoong Jesucristo depensa niya ngadto sa mga Pariseo, dili pakasad-on ang mga saserdote sa una nga naglapas sa adlang igpapahulay. Di modo ang iyang mga tinunan, dili pod mo lugar nga nakalapas sa balaod o kasuguan sa adlang igpapahulay. Unsa may rason sa atong Ginoong Jesucristo Brad Rini sumala sa Biblia? Ano pa ang dugang rason o depensa ni Ginoong Jesucristo ngadto sa mga Pariseo? Dinhi sa Mateo kapitulo 12 versikulo 6 kama sa 8 ang nakasulat. Ingnon ko kamo nga anyay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Sa 8 kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Mao ni ang pagpamugat na sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Eber, Brad Ronald, Brad Rini, ngadto sa mga kakontra niya nga mao ang mga Pariseo ug Saduceo nga matod pa niya katong pagsulod ni David dito sa templo sa Dios nga mikaon siya nga supak sa kasuguan ang pagkaon niya didto tungod kay ang mga saserdote lamang ang gitugutan matud pa sa atong Ginoong Jesucristo. Ingnon ko kamo ngadto sa mga Pariseo nga aniay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Ang ipasabot niya ang yaman ang kaugalingon ug atong ansiran. Kay ang anak sa tao matud pa niya sa pagpamugat na niya agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Pag magisgot lag agalon, siya na superior, labaw na. Nga hain siya nahimong labaw sa pag-explicar niya, diha sa adlang igpapahulay, kay nailalom na kini, diha kaniya. Sa ito pa siya na'y magbuot, may tungod sa adlang igpapahulay, kay siya may agalon. Munang depensa sa atong Ginoong Jesucristo ngadtos iyang mga tinunan taliwala nga naay kasuguan nga bantayan ang adlang igpapahulay nga mao'y gitamo sa mga Pariseo nga nagtambod sa Sabadista kay nagtuo sila nga nagpabilin ang pagbantay sa adlang igpapahulay Sabado sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo. Siya na mo'y nahimong agalon, nailalom na niya ang adlang igpapahulay. Siya na'y magbuot. Ang iyang mga tinunan, nangutlog uhay sa adlang igpapahulay, wala na sila niya na makasala kay siya naman mo'y agalon. Okay, agalon. O di kay kamo, o ang mga panipo ni Kristo, nakala mga tinunan. Pero ang atong Ginoong Jesucristo nga mo'y agalon, nga nailalom, ng mga tinunan nakalapas sa adlang igpapahulay. Karon, pag-abot sa akong Ginoong Jesucristo Brad Ronald, siya na ang gingon nga agalon ug nailalom na diha kaniya
Bisan pa ang adlang igpapahulay. Ug girabanis Bendilio mingon nga ang kasuguan dili usbon. Summarize ko lang kasuguan mo gamit sa Salmo 119:151 nga ang kasuguan dili mausab Biblia ang Katoliko imong basahon. Og diara ka magbasa ba 119:151 away pag-usab. Pamasa kay wala mabilanggo ang Biblia sa Salmo. Tinuod bagid Brad Donald nga pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo way pag-usab sa kasuguan sa Dios. Ani Bradron, akong pagabasahon sa Biblia, pero dinhin ako basahon sa Biblia nga ang buhing pulong nga Biblia. Ingon ini ang atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon kapitulo 7 bersikulo 12, ikama na to sa bersikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. Og sa dihang ang Dios magpadala og usa ka bag-ong matang sa pare, ang iyang balaod kinahanglan usbon. Dayon, Sa 15, gingon dayon, busa tataw kaayo nga ang paagi sa Dios nausab tungod kay si Kristo ang bag-ong labang pari nga mianhi sa ranggo ni Melkisedek. asa man ang imong Salmo 119:151 nang mo'y gamit-gamiton nimo nga dili mausab ang balaod sa Dios nga pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo. Nga gipadala siya sa Dios ang atong Ginoong Jesucristo matang sa pagkapari, laray sa laray ni Melkisedek. Matod pa sa pagpahayag, kung magpadala ang Dios o usa ka bagong matang sa pari, ang iyang balaod kinahanglang usbon. Usbon! Klaro kayo, kinahanglang usbon. Busa tataw kayo nga ang paagi sa Dios nausab tungod kay si Kristo ang bagong labawng pari nga miyani sa ranggo ni Melkisedek. Naman lagi pag-usa. Busa kanang madlong igpapaulay sa unang panahon magipatuman, wa may question ana, magipatuman na sa katawang Israel. Pero pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, wa na kana niya gipapadayon. Munang ang iyang mga tinunan gitugutan niya nga mangutlog uhay o do na may buhaton atol sa adlang igpapaulay kay siya nay magbuot Bendilio. Mao na sa among dapit mo dila ka buto among magtutudlo katumanan sa Dios Espiritu Santo. Naatod sa Biblia, nga gidili ang pagkadugo, pero kay siya man Dios, iya man pagbuot, pagmutunga siya sa kalibutan, kung itugot niya, kana, dili ka na mo nga iyang katawan, kinsa may mo ingon nga nakasala. Walay lain, katurang mga kontra, sama nimo. Sa panahon po ni Kristo, ang ni kontra nga nakasala o nisupak ang mga tinunan, katong kontra po sa atong Ginoong Jesucristo nga wala mudawat siyang pagka-Dios, mga parisiyog sa Dusiyo. Nakaroon. Kung balikan na to, ang Levitico 18, Bradrini, kung basahon ta sa pagbalik, ang pagbayad. Palihog pagbasa, Brother Rini. Anya din Brother Ronnie sa SD Bible. Levitico 18, anya karon ang dugo ninyo wala isulod sa balaang puloy-anan. Katungdanan gayud ninyo nga kanon ninyo unta dito sa sulod sa balaang puloy-anan ingon sa akong isugo. Ang gibasa mo ang 18, ang ipasabot ko kaganina ang kapabalikan pero nahanay naman nabasa naman ato na lang i-explain. Nga pag-ingon sa Biblia kaganina mga higalag mga kaigsunan. Sa Levitico 17:14 nga dili kamo magkaon sa bisan unsa nga unod kayang kinabuhi sa tanang unod mao ang dugo nini dili kamo magkaon kay sa panahon nga mukaon putlo naman gidili ang dugo pangutana. Brad Rini baliki pagbasa ang pangutana mao kini bagyong dugo nga gidili sa unang panahon nga dili pagkaon suluminti bagyod o hugot bagyod nga dili nagyod kini pagkaon. Brad Rini sumala sa Biblia Dili gid suluminti nga dugo dili nagipakaon. okay baliki pagbasa ang imong gibasa. Oo. Dini sa Levitico kapitulo 10 versikulo 18 anya karon ang dugo nini wala isulod sa balaang puloy-anan. Katungdanan gayud ninyo nga kanon ninyo unta didto sa sulod sa balaang puloy-anan ingon sa akong gisugo. Tanawa ang pasikot-sikot sa Biblia mga higalag mga kaigsunan. Nabasa sa Biblia nga gidili ang pagkaon sa dugo kay kun mukaon pagaputon or pagapatsin pero napoy gipahayag nga ipakaon pud ang dugo pero sa proper place. Ha? Sa balaang puloy-anan. Sa proper place sa balaang puloy-anan. Klaro kay sa gibasa sa kaubang ministro Brad Rini tilibre ko aniya karon 18 sa Levitico. Aniya karon ang dugo niini wala isulod sa balaang puloy-anan. Katungdanan gayud ninyo nga kanon ninyo didto sa sulod sa balaang puloy-anan ingon sa akong gisugo O templo. or templo. Una di pagpakaon yapon sa dugo pero proper place didto sa balaang puloy-anan o templos Dios. Nabisan pa ba ikaw Bendilio? Brad Liber, Brad Donald, Brad Rini, bisan pa kining pastor sa Sabadista. Mitchell Bendilio, uyo ni ini nga kining dugo
ipakaon ni siya sa unang panahon, pero dito lang sa sulod sa templo o sa puloy-anan sa Dios. Atong ipabati ang imong tingog bindilyo, be. Ang bisan ikaw ni confirm ni ini. Diha sa pagtubag sa imong caller. Wala ihalad katungdanan nga inyo kiningkanon sulod sa balaang Pinoy-anan, Leviticus 10:18. Kita mga binunyagan mao ang balaang Pinoy-anan, 1 Korinto 3 versikulo 16. Daghang salamat sa imong mga teksto nga insakto pero ang imong pagsabot wa kalimao. Imong gigamit ang Leviticus 18, i-justify nimo ikakanon ang dugo. Sabta, asa ipakaon ang dugo? Asa ipakaon ang dugo? Sa sulod sa balaang puloy-anan. Confirm siya mga higalag, mga kaigsunan. Matinaw kayo nga atong nabati ang tingog mo, Mitchell Bindilyo. Imo lang gikurian nga sabta pagayo kay digamit man ang texter niya o ang cooler niya sa Levitico 18 nga dunay pagpakaon og dugo pero matod pa niya sabta. Husto ang imong gamit pero sabta lang. Asa ipakaon ng dugo? Asa ipakaon ng dugo? Murag yaging pangutana sa ito ba ipakaon diya tulog sa templo, sulod sa puloy-anan sa Dios. O di ipakaon ang dugo. Sa unang panahon gipakaon na. Unang pag-abot sa panahon sa Espiritu Santo nga among gipayla, ang gitugot mo na way kasupak na. Nganong way kasupak? Kay gikuha na tong example kang Kristo nga way kasupak pod. Ang iyang mga tinunan nga diyang nangutlo og uhay atol sa adlang igpapaulay kay matud pa ni Kristo diya sa iyang pagtubag sa mga Parisiyo nga siya na mo'y nahimong agalon. Bisan pa sa adlang igpapaulay. Siya magbuot. So wala, pakasay pa nga naman. Muna'y pagpaila, mga higalag, mga kaigsoon, pag ang Diyos na gani, muhimo sa desisyon, discretion niya ba? Bisan pag naimusupa, kung siya na mo'y maingon nga, dili sayo, dili, kina sayo. Nga naman. Tungod kay magisgotag Diyos, mga higalag, mga kaigsunan, ang tanan mabuhat sa Diyos. Busa kung musupak si Bindilyo, normal mang magsusupak doon sa mong magtutudlo tungod kay siya man katumanan sa Dios, Espiritu Santo, mabuhat usab niya ang tanan. Sa pagpatugot, dire ka na mo. Besan pag among ingnon, nga kanang pagkaon na mugdugo na sa templo, kanang among compound sa PBCM, ang palak mo din, nahimong sa mong magtutudlo, templo na, namin nagkaon mugdugo, o bisan pag nasgawas, basta gito, Kristo kung gitugot niya, wa po'y sala nga maisip. Brother, magsigot tag Dios. Sa Dios ba, doon na ba'y dili niya mabuhat o mabuhat niya ang tanan? Ang tanan, bradron, mabuhat gyud. Ni sa ilahagya pong kaugalingong Biblia, bradron, is di nga Biblia dinhi sa Mateo 19:26 nagaingon. Si Jesus mitanaw kanila ug miingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Paggingon sa Dios ang tanan mahimo. Lugar na napisik ana, dunay exemption ana. Moro ba ni imong supak-supakon nga imong lama-lamaon? Nga imong gi-question nga asa mabasa sa Biblia nga ang Dios magbinyo, asa mabasa sa Biblia ang Dios makigilawas. Ang tubag namo nasuod na sa Mateo 19:26 manang sa dihang gibalik ka na mo pangutana, asa pod mabasa sa Biblia nga ang Dios dili magminyo aron dili siya makigilawas. Itubag ka? Di ba? Gibasa ka ganina Mateo 12 nga kapitulo bersikulo 6 kapitulo 12 bersikulo 6 ka mautso pabor ko naman ang ilang Bibliang Seventh Adventist Church Holy Bible matud pa ingnon ko kamo sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo nga ani ay usa karon dinhi nga labaw pa kaysa templo kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlang igpapaulay. Anak sa tao mao man atong giansiran nga si Kristo pero sa pagpruiba gid bradrini kini bang anak sa tao magidi ang atong Ginoong Kristo nga matud pa siya na mao ang agalon siya na magbuot bisan pa diha sa adlang igpapahulay. Tinod nga brother Ronnie nga ang kanang anak sa tao mo gina si Ginoong Kristo mo ang anak sa Dios dinhi sa Lucas kapitulo 22 versikulo 69 ngadto sa 70 sumala sa pagpahayag
sa balang kasulatan, apan sukad karon ang anak sa tao magalingkod na sa to sa gahom sa Dios, og silang tanan nangutana kaniya, ikaw ba diay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila, mao ako sumala sa gingon ninyo. Sa atong gisusi, sa gibasa sa Mateo 12:6 ka mautso nga matud pa kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pangadlang igpapaulay, gi-confirm usab og gitubag sa atong Ginoong Jesucristo sa pagpahayag ni Dr. Lucas sa gibasa ni Brother ni Lucas 22 nga kapitulo bersikulo 69 ngadto sa 70 matud pa sa atong Ginoong Jesucristo. Og silang tanan kay gipangutana man siya, ikaw ba di ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila, ako mao sumala sa gingon mo og sa ibabaw apan sukad karon ang anak sa tao magalingkod na sa gahom sa tuo sa Dios. Mao man ang gingong agalon. Bisan pa sa adlang igpapulay siya nay magbuot. Kung kanang adlang igpapulay mao pa na siya ang mga ulipon, di gid pwede nga mulabaw sila sa agalon nga mga tong Ginoong Jesucristo. Na kining agalon nga mao ni siya ang anak sa tao nga gingog anak pod sa Dios, Brad Ronald. Gipamatud-an ba gyud sa Biblia kay mao man ang atong Ginoong Jesucristo? Gipamatud-an ba gyud nga Dios ni Brad Ronald sumala sa Biblia? Oo, Brad Ronnie, gipamatud-an gid sa Biblia nga Dios gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Akong pribahan, akong pagabasahon dinhi sa Biblia na ang buhing pulong. Okay? Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 8, ingon ini ang atong mabasa. Ayaw gayod kalimti ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David, og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa matinaw, Brad Ronald, sa gibasa mo ang atong Ginoong Jesucristo nga gitawag agalon anak sa Dios, anak sa tao. Matinaw nga gibasa mo si Kristo Dios. Oo, tinaw gyud Brad Ron. O matinaw nga atong Ginoong Jesucristo Dios. O kay siya Dios, questionon nimo ang Dios. Muna ni question sa una ang mga Pariseo, tama na sila sa pag-question, kamo man sila pagtuo. Samo pong dapit, gi-question nimo ang magtutudo, tama na pug ka sa pag-question, mabitan ningon mo i-prove nga ang Espiritu Santo dili magpakatao. Haron nga dili may qualified nga magtudlog katumanan. Anhi ka na malanggod magsigig, binastos og atake sa mong magtutudlo. Nakaron. Brad Weber, tungod kay si Kristo Dios. Og magisgot tag Dios, Mateo 19:26, ang tanan mahimo niya. Unya siya nga Dios ang atong Ginoong Jesucristo agalon sa adlang igpapaulay. Ang igpapulay kung ato nang i-translate mo na silang mga ulipon. Sa Biblia ba, Brad Weber, mula ba ang ulipon sa agalon o dili? Dili gyud atong magapribahan bradon silang kaugalingong Biblia, isdi nga Biblia dinhi sa Mateo 10:24 nagaingon. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo. ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Busa kung naaman ang kasuguan sa unang panahon adlang igpapulay way question pero pagabot sa atong Ginoong Jesucristo wa na. Unya ang mga Pariseo kay nagdahom padayon man matong question sila. Ha? Unya si Kristo nitubag man. Sa mga kami nitubag man po Dios man nga mong gila. Iprobo sa nga dili ni Dios katumanan sa Espiritu Santo. Aron nga dili sa kalupayat nga mutugot diri kanamo sa pagpakaon niya ng dugo. Oh, karon. O kini nga atong Ginoong Jesucristo nga atong nabasa sa Biblia, Dios agalon nailalo mga adlang igpapaulay. Dipinsa siya ang mga tinun-an nga nganlan sa mga Parisiyong magsusupak sa kamaturan nga wa magbuhat sa pagkamatarong. May tagna sa Biblia nga siya ipadala, ipahiluna ang atong Ginoong Jesucristo. Unya matud pa sa pagpahayag sa Biblia nga gibutang diha sa atong Ginoong Jesucristo sa ang tanang butang. Asa mabasa kini sa Biblia sumala sa nakasulat Brad Rini. Anya din Brother Ronnie, kaya nakasulat din sa Salmo, Kapitulo 8, versikulo 5, nga to 6, Sa katagna kini. sa katagna. Kay gibuhat mo siya nga ubos lamang og diutay kaysa mga manununda, o gipungpurungan mo siya uban sa himaya ug dungog, binuhat mo siya nga agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot, ang tanan gibutang mo si lalom sa iyang mga tiil. Matud pa sa pagpahayag usa ka tagna nga ang katumanan natong Ginoong Jesucristo binuhat mo siya nga agalon.
sa mga binuhat sa imong mga kamot na himong agalon daw ning gitagna ni propeta David nga matod pa agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot ang tanan gibutang mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Gipiho ba sa Biblia, brother, nga kining tagna sa Salmo 8:5 ug 6 nga gibuhat siya ingon nga ubos sa mga ubos lamang og jutay sa mga manulunda unya matod pa nahimong agalon sa mga binuhat sa binuhat sa mga kamot sa Dios gipiho bagyod sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga siya gid moy katumanan yan ang tagna, brother. O siya gyud bradron, ato pagkapribahan dinhi sa ilahang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia dinhi sa Hebreohanon. Kapitulo 2, versikulo 7 ngadto 8 nagaingon, gibuhat mo siya nga sa makadiyot maubos una sa mga manulunda. Gipurong-purungan mo siya himaya ug dungog, ug gipahiluna mo siya sa ibabaw sa mga buhat sa imong mga kamot. 8. Ug ang tanang butang gipasakop mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Ug sa iyang pagpasakop sa tanang butang nga mailalom sa tao, wala siya'y gibilin nga mahigawas sa iyang pagdumala. Hinoon sa karon dili pa nato makita ang pagkasinakop sa tanang butang ilalom kaniya. Busa matinagid, brother, nga ang katumanan yan ang tagna nga matod pa sa pagpahayag sa Salmo 8:5 ug 6 nga dunay nahimong ubos lamang nga jutay sa manulunda unya matod pa nahimong agalon sa mga binuhat sa kamot sa Dios unya gibutang diha sa ilalom sa iyang mga tiilang tanan nga mga butang gi-confirm ni apostol nga si Pablo nga matod pa ug sa iyang matod pa sa pagpahayag ug ang tanang butang gipasakop mo sa ilalom sa iyang mga tiil kang kinsa sa atong Ginoong Hesukristo. Kalakip matong padlang ipapaulay na ilalom sa iyang tiil ang butang nga gitugyan sa Dios sumala sa pagtagna nga gipahayag sa Biblia ang katumanan ng atong Ginoong Hesukristo. Na Brad Ronald, hain kining gisgutan nga butang nga matod pa sa pagpahayag na ilalom sa tiil sa agalon nga mga tong Ginoong Hesukristo nga sa pagpahayag sa Biblia Dios pod kini siya ug ato pod nga giila kini nga Dios hain kining butang nga gipasabot. Ania bradron akong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist atong ipabor sa ilang Biblia. Dinhi sa nakasulat sa Osias kapitulo 8 bersikulo 12 ingon niini ang atong mabasa. Alang kaniya akong gisulat ang 10,000 ka mga butang sa akong kasuguan. Apan sila giisip ingon nga butang nga wala hiilhi. Busa ang butang di ay nga nailalom sa tiil sa agalon nga mao nga tong Ginoong Jesucristo nga Dios kalakip ang butang sa kasuguan sa Dios. Kalakip ang tanang butang sa kasuguan sa Dios sumala sa pagpahayag sa Biblia. Gitugyan sa atong Ginoong Hesukristo kanang butang kalakip ng kasuguan niya na mga kaigsunan na ilalom sa tiil sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod bagyod brother nga ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-confirm gitugyanan gyud sa butang gikan sa Dios sumala sa Biblia, brother. Oo, bradron. Mismo ang atong Ginoong Hesukristo mo'y nag-istorya niini. Dinhi sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 nag-ingon. Nag-ingon si Ginoong Hesukristo, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Klaro kayo, brother, no? Ang atong Ginoong Jesucristo mo namulong, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Hain kining butang. Butang nga mao ang kasuguan na ilalom na sa tiil sa atong Ginoong Jesucristo. Pagabot naman sa Espiritu Santo, Brad Rini, nga di tuha ni Bendilyo nga atong gipailang atong magtutudlo nga katumanan. Kini bang Espiritu Santo sa pag-abot niya, Brad Rini, musulti ba ni siya og mutultul pod sa kamatuoran o niya ang iyang ipamulong bis rapod sa iyang nadunggan o nakuha o iyang gipahayag pod ang gipamahayag sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Rini? Ato ang pagbabasahon din sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 atong ang pagbabasahon ako nga Biblia ang SDA Bible 16:3 sa Juan. Inigabot sa Espiritu sa kamaturan kini siya mo ang magatultol
kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan kay siya dili magasulti sa iyang kinaguliyong pagbulutan. Hinuno ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Busa inigabot sa Espiritu sa kamaturan, Espiritu Santo, mga higalag, mga kaigsunan, magasulti o magatultul sa tibok nga kamaturan, kay dili daw magasulti ang Espiritu Santo sa iyang kaugalingong pagbulutan. Hinuno ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti o ang mga butang umalabot iyang igatugan. Pangutana, sa pagpayag sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Deber, nga matud pa ang tanang butang gitugyan kanako sa amahan. Nga nama Espiritu Santo nga moabot, sumala sa pagpayag, inig abot sa Espiritu sa kamaturan. Pangutana, nagpabilin ba ang giingon tanang butang nga gitugyan sa amahan diya sa atong Ginoong Jesucristo o gikuha kini sa Espiritu Santo? Oo, gikuha kini Bradron, dili kini magpabilin ngadtong dili kini magpabilin didto ni Ginoong Hesukristo. Ang puriba naman, Oo, atuling ipadayon Bradron dinhi sa Juan 16:14 ngadto sa 15. kaya ang gibasa ni Brad Rene, ang versikulo 13 man. Oo, dinhi gyapon silang kaugalingong Biblia, isdi nga Biblia nagaingon. Siya magapasidungog kanako matud pa ni Ginoong Hesukristo. Kay siya magakuha man sa mga butang nga ani kanako. Katong Espiritu Santo. Oo, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Sa 15, ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako, mauman gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ani kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa wala day magpabilin sa atong Ginoong Jesucristo, mga higalag, mga kaigsunon, ang butang nga mao ang kasuguan nga gihatag sa amahan diya kaniya, kasadiyang sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo naa pa niya ang tanang butang nga kalakip ang kasuguan, siya mo'y agalon ug nailalon ang butang o kasuguan, apil ang adlang igpapaulay. Kuhaon man sa Espiritu Santo. Kung kuhaon sa Espiritu Santo, na niya ang pagbulutan sa maong butang. Na niya pagbut sa kasuguan nga sa una gidili, pero pag-abot niya iyang itugot sama nga si Kristo, gidili ang pagbuhat sa bisan unsang bulaton atol sa adlang igpapaulay. Pero kay siya man mo'y magbut, kay siya agalon, wala na diya ang pagpakasala sa iyang mga tinunan. Busa, sa among dapit, wala diya ni nasayop among magtutudlo kay siya mo'y among giila nga katumanan sa Espiritu Santo. Sa Biblia, Brad Ronald, pag-abot sa katumanan sa Espiritu Santo, gipahayag ba sa Biblia nga gitagna nga aduna gyoy pagbag-o sa butang. Buti pasabot kung bag-uhon ang butang, na niya ang katungod, ang pagbuot na sama si Kristo pagtunga niya sa kalibutan, giusab-usab ang balaod sa Dios. Pagabot pod sa Espiritu Santo, magbag-o pod ang tao o bag-uhon pod ang butang, din asa mabago ang butang, dito nga naghatag og kinabuhi. Oo, Brad Ron, ado nagi pagbag-o sa mga butang. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 5, Kapitulo 21 versikulo 5 ug 6, ingon niini ang atong mabasa. Og ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang, usab miingon siya, isulat mo kini, kay kining mga pulunga, kasaligan, og matuod, og siya miingon kanako, natapos na, ako mao ang alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan, kaniya nga giuhaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Busa matinaw nga doon nagipagbago sa tanang butang. Og sa diyang mabago ang butang, adunay pagadawaton sa tao, nga giuhaw, nga ihatag ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Nga kining tubig, nga igahatag mao ni ang Espiritu Santo. Pero unsay kalaki nimo bindilyo sa among paggamit sa hermeneutics. Ingon ra ba ka nga may magtog hermeneutics? Ikaw yung magtog hermeneutics. Sa among pag-ingon nga kini Espiritu Santo, nagsimboli kag tubig kung sa supak nimo, atong paminawan ang imong pagsupak nga matud pa nimo. Himo ang katawanan nga gihimo namo ang Espiritu Santo ingon nga tubig atong paminawan. Katawanan mga kaigsunan na apay, ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba?
Okay, makalibog na. Tubig, sumala sa mabasa. Nya matod pa niya. Matod pa nimo katawanan. Dili ikalalis kung gikatawan minimo nga nagpailang nga katawan sa Dios Espiritu Santo. Sa Biblia ang mga alagad sa Dios gihimo usab nga katawanan sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rini. Anya, Brother Rone, nga mga lagad sa Dios, nga mga taong hingpit, himoon nga katawanan. Din sa Job Kapitulo 12, versikulo 4 sa SD Bible na gayon. Ako, ingon sa usa ka tawo nga gihimong katawanan siyang silingan, ako nga nagtawag sa Dios ug siya mitubag, ang matarong ang taong hingpit mo'y gihimong katawanan. Why question kung mingon ka binilog katawanan mi? Pero pag ingon nimo makalibog, mao nay dako kayong question kay sa Biblia, ang katawan sa Dios nagingog hingpit, matarong gihimong katawanan. Sa mga dili matarong sama nimo. Nakaron Brad Deber, ingon man sa kita kuno naghimo sa Espiritu Santo nga tubig makalibog kuno. Tinuod ka Brad Deber, wa tay mabasa sa Biblia nga tinunan mismo sa atong Ginoong Jesucristo mo nag-explicar nga ang Espiritu Santo tubig, Brad Deber, sumala sa Biblia. Oo, matod ni Apostol Pablo Bradron. Kita sa atong kinaugalingon nga nagimuhimuta. Dinhi atong pamatud-an sa Biblia nga the message sa Ephesians 5 verse 18 nagaingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Nga kung sa Bisaya pa, ayaw pag-inom palabig bino nga makapahamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Imna ang Espiritu sa Dios kung hain kining Espiritu sa Dios nagingon ni Pablo ipainom. Isumarais ko lang Mateo 3:16 sa pagbautismo nakita ang Espiritu sa Dios sa dagway nga salampati. Lucas 3:21-22 ang Espiritu sa Dios nga dagway sa salampati mao ang Espiritu Santo. Kami naghimo bindilyo. Si Pablo o dito niya nakuha ang Ginoong Jesucristo. Dito gid na nakatunan sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Rone, sumala sa Biblia. Akong pagabasahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa 1 kapitulo 7 bersikulo 37 hangtod sa 39. Ingon ini ang atong mabasa. Unya miabot ang katapusan nga adlaw sa pista. Mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa pista. Niining adlaw mitindog si Hesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw, muduol kanako og moinom. Kay sumala sa kasulatan, si bisan kinsa nga magtuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Ang buot ipasabot ni Jesus sa Espiritu Santo. Kami rin naghimo-himo do, bindilyo. Ayaw rin na mangdamay pa ka. Naikulir nimo nagingon nga Ay, pangita lagi kung sa'y matuod big karon nga. Kanay maayo igsoon, pangitan yung tinod. Kanay maayo igsoon, pangitan yung tinod. Basahan Biblia, basahan Biblia. Ayaw kong tuod rin sa mga magwawali. Ayaw kong tuod rin sa mga magwawali. Sama na ko. Ako baka ko. Ito, laga ko pag-ankon na ako makakon honest ko. Laga ko pag-ankon na ako makakon honest ko. mao na nga dili ka ngayong tuhan mo nang ingon ka nga ayaw mo tuos mga magwali sama nako nga naman baka ako nang ikaw may nagingat. Bosa ang imong tirada. Piki ang among magtutudlo
nagpaka-paka ang among tubag. Di lang kamo yung nga Dios ni kay kung Dios sa pag-ilang kailangan niya ang katulad mga kasuguan. Madlong ito wag ipatuman o ang pagpakaog dugo dili na ipakasayop ngadto sa mga katawan sa Dios ug mismo ang Dios nagtugot ana dili na matawag nimo piki o gingon nga sayop ang maong sistema. Daghan pa unta ang tubagonon pero sa man napupos man ang oras limitado man hinaot mi nga inyo sabdan ang kamaturan. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mga magtutudlo. Divine Master Tomas D, Eugenio Senior, ug sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahinan ni Ebanghilista, Brother Juan Danilo Mangalos, ingon man sa kaubang magwawali o Ebanghilista o ministro. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug kiniusab si Brother Dibs Risaba. Kinusab si Brother Renel Telebrico Buingon, manalamin na lang kaninyo, dagan salamat sa iyong pagpaminaw o pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan.